Ang mahitungod sa pagkapukan sa Jerusalem. Lucas Kapitulo 21 versikulo 20, 24. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem gilibutan na sa mga sundalo, mahibaluan ninyo nga hapit na ang iyang pagkapukan. Busa ang mga tao sa Judea kinahanglan mo kalagyo ngadto sa kabukiran. Papahawa ang naa sa syudad sa Jerusalem, ug kadtong atua sa o maayaw na paadto sa Jerusalem. Kay nian ang mga adlaw silutan sa Dios ang Jerusalem aron sa pagtuman sa ginaingon sa kasulatan. Nian ang mga adlaw alaot ang mga buntis ug ang mga inahan nga nagapasuso tungod kay maglisod sila sa pagkagiw. Dako nga pag-antos ang moabot nining dapita, kay dako ang kapungot sa Dios sa katawhan niini. Ang oban kanila mga matay sa gyera, ug ang oban bihagen og dad-on ngadto sa oban nga mga nasod. Ug kining syudad sa Jerusalem po kanon ug dumalahan sa mga dili Hudyo hangtod matapos ang gitagal sa Dios.